ka istorya na din ni karon ato makauban ang usa sa mga konsehal sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, Konsehal Ayan Attias. Sir, nakita nako ang imong pag-apil sa aning medical mission and outreach program. Mangutana magid sir, nganong nakaabot man si Konsehal Ayan Attias dinhi sa munisipyo sa Cabanglasan, lalawigan sa Bukidnon? Una na, pasalamat na Mayor Lutlot, no? Mayor Lutlot Policer na imbitahan ang Lapasan Lions Club. Una nga, isip membro, iduyog kita nga kusada nga maghahatag og medical mission sa Cabanglasan na binasa Barangay Iba. Konsehal, first and the last ba ni nga medical mission sa inyong Lions International, or this is a series of activities, sir? So, series of activity ni, no? Kuman ani, basig mo balik na puntas Cagayan de Oro, grabe, ito sa Agusan, o sa uban pa ng mga area nga ga-request, no? Kaya agad naman may sa request sa kapitan o sa mayor nga mohangyo sa Lions Club na maghatag og medical mission. Okay, so ato ning klarohon na konsehal, as long as na request, regardless of any political color, moadto ang Lions Club. Yes, no? Okay, dili man ta politica affiliated, so ato nga serbisyo man, no? So dagat ta sa request aron ma-priority nato ang barangay nga nanginahanglan og tabang sa Lions Club. Okay, sir.